Mabdos nga magkubra unta og kwarta sa usa ka remittance center sa lungsod sa Argao alang sa iyang cesarean delivery normal nga nakaanak at ubangan mismo sa maong remittance center. Si Femery Dumabok sa report. Alas 8:42 sa buntag niadtong Lunes nahimugso kining baby boy sa gawa sa usa ka remittance center sa barangay Poblasyon sa lungsod sa Argao. Dali usab dayon gitabang ang inahan sa mga sakop sa Argao Municipality Disaster Risk Reduction and Management Office. Matod ni Kent Rizon, ang DRRM officer, nga pag-abot sa ilang team, gaungong na ang masuso sa bilahan sa inahan. Gani sa kuha nga video sa mga netizen, ana-ana sa tiles nga saog sa edipisyo ang inahan, nga si Emalyn Rofo, 27 anyos, uban ang masuso. Gingon nga nagkubra kini og kwarta nga gipadala kaniya alang sa iyang cesarean delivery. May padadaan niya nagkwarta sa iyang papa para sa CS niya, ba cesarean. Oh, Kaya hospital na po siya niya, nakaanak man. kamay noon kay wala na na CS. Oo, libre na noon. Unsa man to daw? While nagkuha sa kwarta, nagbati siya. Oo, nagbati siya. Oh, dayon. Niya mo, tulid to siya, nagsakit. Kuyog man yung bana, nagutong-utong ruto siya niya, kanabit ang mindset nila nga, CS mo, siguro itong ano lang po sila patabang. Dugang ni Rizon nga human mahimugso ang masuso dali gidala sa Argao District Hospital ang mag-inahan ug ganara sila sa luwas nga kondisyon. Natoy, babay po ng tabang ato, pero wala mo na-identify kay walang nilakaw man. To, Sure sir. ko, healthy ra siya, healthy ra Healthy. sila, ginabang po tayo mga politiko na no. Oh, healthy ra ang baby ug ang mama. Ang ina na. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.